Yeah, thank you. Thank you so much. Thank you, Araneta. Thank you very much. Oras 9:10 na. O ganyan na po kita sa lang edisyon sa aton Buenos Papi! Alright. Og siyempre ito po ang Buenos Papis na podcast kaubaan si Bernie Bitok-Bitok og si Joe Romantico. Ako sa'y pasulod si Joe Romantico mga igala. Hindi na ba ta premium account? Pandamay na ni. Alas 9:11 sa atong oras. Kumusta mo talan? Ano na po ang programa? Matag Tuesday o Wednesday. Tuesday o Thursday. Buenos Papis mo ni mga panahon na mareklamo ta sa itong mga asawa. Mag-istorya kita sa itong mga kaminyoon kung lami bagi magminyo. Og natay poll question of the day. Nauso magul karon ng guan. Nauso karon ng swab test ba tapos sa lubot. Sa lubot daw. Kung ikaw, kay may laing nurse, ikaw rin. Kung ikaw ang ipa-anal swab test, ikaw ang moana ba sa lubot? Kang kinsa lubot ang imong gusto? A. Sa imong ugangan. B. Sa lola sa imong silingan. Letter C. Sa iladong manghihilot sa inyong baryo. Or kung dili, basi pala, grabe po na nga mga choices, walay celebrity niya, na. Or sa celebrity nga si Mahal. Ay, Joe, sarod na Joe, moragapon nga link, Again, sa mga naminaw karon sa atong podcast nga nasa Spotify, hello sa intanan. Kung nagtanong mo sa Facebook, diri na live, salamat po. Namog iubang nga sad after na sa live. Aya pa dayon. Mauragapon nga link, the same banana. The last time nga link akong gisen, mauragapon. Katulba. Siyempre, ang atong Buenos Papis, atod ka na to sa Biramax capsule, mas gahi, mas lami. Duha ka capsule na siya. Gwapo kani siya kay tuloy-tuloy. Tumar ka gabi, hantod na ka na sa buntag. Syaro di mapiangan. Biramax capsule. O siyempre, para likay sa COVID, Cherry C. Cherry C. With kamo extra, calcium, ascorbate, o zinc. Okay? O yan, klaro kayo, i-search niyo sa Google ang kamo extract. Agay pinaka-chuy o pinaka-lami nga pinaka-highest nga naay vitamin content pertiha lagi. Joe lang, saan naman Joe, salat na Joe! Invalid? Saan naman Ayan. Okay, natong question for today. Paano na ito sayangan na ito ang atong mga oras? Ang question po natin for today ay atong istoryahan ang mga insecurity sa mga asawa. So, unsay tawag lugar sa tigbantay sa insecurity sa mga asawa? Insecurity guard. Alam mo, sa tinadanay lang, ginadeny man nila nga na sila yung mga insecurities.
Pero unya ako ipakita sa inyo na yung mga top 6 na insecurities ang mga asawa. Pero before na ako naisulti ninyo, o ipakita sa inyo ha, ako sa nang paminaw ng inyo. Kamo, napa mo nabantayan? Unsay insecurity sa inyong mga asawa? Unsay kasagara nakita ni mo nga insecurities? There is ba? There is? Testingan na nato. O ba may video si Joe? Nala ko. Ay, lala. Sa live ko na gano'n, kaya lang ha. Dala. Wala ka nigawa sa cameraman. Nara. Ay, yan. Kadya lang kayo, ha? Sa live ko nagkapamino, di ko nga, lahi man ito sa live din sa ato. Ay, delay ka. Ladies and gentlemen, ang chick boy pero good boy, Buenos Papi Joe Romantico! Salamat guys! Salamat. Kumusta mo? I miss you. I know you miss me too. Kumusta man mo ba? Basta Ay, tama. Wala mo nito nakakuan day. Wala mo nito nakakuan tong niagi kay kani akong buisit na parasat. Kani akong buisit nga 50 Mbps, ha? 50 na. 50 Mbps na nagailahi ko dire. 50 Mbps yun akong gusto. Pandamay nga man. Wade ay. Wala, zero. Kaya nga oy. Pero at least karon okay makakaroon ang imong imong signal nimo. So far green man siya. So okay ra siya. Okay. Okay. Anyway, balik na sa atong kuan kay lain ta gatipid ra ba ta sa mga oras nato diri. Mahal atong oras din. Mahal atong oras diri. Mahal, speaking of mahal, nakadungog ko kayo na sa choices ha, appeal si mahal. Na, di kay basi mo abi man nila nga walay celebrity. Sa gula to celebrity. Abi balag walay celebrity. Na-expect ko kasi Ivana Alawi. Ayun na kayo gusto. Grabe sa kay gawin pa magay ka nagpugwag. Grabe magipili yun sus Ginoo ko. Bura maga nagkumpira na og kanang bulad og humba. Dapat medyo patas-patas ra. Sila sad balan. Kana medyo patas-patas ra pod ha. Sa muga. Okay, so again, kung for example ikaw ang ipakuan. For example lang naman. Example lang niya. Kung ikaw mo ipalugit sa lubot earth. Unsa na earth? Galong maglugit man. Kuan man lang. Mo bago nga kuan sa China. Mo na bago nila sa China. Sa lubot na earth, sa lubot. Sa lubot ipahagi earth. Tapos ipatilaw sa imo kung wala kay lasa, positive. Ginoo ko. Kuyawan mo sa daan sa muka eh. Ilang gihimo na nila nga nga style na po? Bago na po nilang style? Mao na ilang bago nga style karon. So anyway, so mo na karon. Una, sa may inyong gusto pilion. A, ang lubot sa imong ugangan. B, ang lubot sa na isa ni sa lola sa imong silingan. Silingan. Para di kayo kuwan sa silingan na lang, ha? Ay, kadyo lang. Huwag mo na ka nigawa sa frame art. Ay, sorry. Pabor mo lang eh. Kung ikaw magpahina sa iladong manghihilot sa inyong baryo, o kana, pwede sad. Pwede, no? Or, napoy celebrity, kang mahal. Why? Pili lang mo, ha? Okay. Guwapa. Mahal ganahan. Again, kung wala pa mo kabalo ka ng Buenos Papis, ang pasabutan na, mga good husband, o kaninga podcast. Yes, tinood na. Tinood na. O kaninga podcast, ato gini siyang para lang gini sa mga, ang topic ani sa mga banag amahan. Manonin ko nga, mayang gabi mga bana o amahan. Wala. Pang daddy gini siya nga papis. Kaya siyempre, kami, mga good daddies, ba ni Joe Romantico. Di ba?
Ang atong istoryahan. I-push na na. I-post na to na. Ang atong istoryahan karon, mga insecurity sa mga asawa. Uy, insecurity sa mga asawa. Insecurities, ha? So, kung natigbantay sa insecurity, so ang tawag nila, insecurity Isa man. guard. Before ito mag-shut out. Sige, ato na isgutan kay kabalo ba ka? Na ako'y nalista na daan, na ako'y gilista nga unom ka mga iladog yun na mga insecurity sa mga asawa. Oh. Before Ikaw that- Nagay ba yung mga insecurity sa mga mga asawa? Hinahinayon nato ni. O ga, mo agree ba mo ani nga mga insecurities nila? Kanay uban in denial ang mga asawang mga bana. Kamo dia, naba mo'y nakita nga insecurity sa inyong mga asawa? Sige daw, paki-comment daw below. Muna itong istoryahan. Again, Sige, sa mga sige. naminaw karon sa podcast, hello sa inyong tanan dia, o sa tanan mga Uy, before Arbe, ato sa Spotify. share sa inyo guys, share sa ninyo atong live. Yan, ato live stream sa inyong mga Facebook pages. Or inyong mga Facebook ninyo. Kaya para mo appear inyong mga visible inyong mga sharer badge. dali. Sige, go. Salamat, Dan. Top dayan, makatap. Sana, top fan badge. Sige, go. Ala ko, yung sabi ko pag-answer ng survey na to din ni Earp, eh. Isa mo na ako, lado ng hilot. Kamuna pa ko mag-answer pa ko ba? Aha. Na-pressure ko sa last lagi, kang mahal. Atos makita nimo ang burag lubot sa imong anak. Sa number 1 na lang siguro ko sa kung ugangan siguro kaya wala naman sad sila so okay ra safe ra ko. Oo, wala naman ko ugangan. Okay, sige daw. Sige, tuba. Share sa inyo, guys, share. Share, tapos pakitubag sa inyo. Kay kasagara na ako yung mga nakita diri nga mga unsay kasagara nga mga insecurities sa inyong mga asawa, which is sometimes mo nato ni istoryahan nga sometimes sabton po nato ni mga bana nga nasa gitay mga asawa do dili man ni sa tanan pero kasagara mo ni siya ang mga insecurities nila sa ilang mga panimalay. Sige daw be, paki-comment daw dia below be sa inyong mga kuan. Sige. Tanaw na to Mag-ininin sa mga kuan ni man-shout out sa Earp. Lorga. Para po na ganahan ni sila, lamian ni sila tanaw na do. Sila ni Neil Kiblat, shout out daw sa nagkatawa mi sa akong husband karon. Sure me nga mudaog na ang voting kay ugangan. Ang ipaswab test ang lubot. Ano kay Dante Melendez, salamat si Che Cortez, sila ni Patrick Abok, shout out sa mga taga Nas Makati, igagaw nila si Matilde Desmay Carmen, hello Joy Martinez, salamat ma'am. Kevin Kahatol, salamat kayo sa mga Triskelion Desmay Mulave, and si Pepito Gregorio, shout out daw ti Bernie B, one time lang. Shout out sa imo da boss Pepito Gregorio. Hello boss. Hello sa mga boss. Jo Marie Neri Hill, nanay sa among silingan burn, nako ipansak ang swab test da. Michelle Abog Linian, oy Michelle, salamat kang mahal daw ang iya ha. Uy, celebrity yan gusto. Shout out din sa atong fan, grabe kay taka-idol ni si Juan sa Orahik Media. Uy, siya may nagbuhatan itong layout. O atong logo. Salamat, atong logo ko lang gwapo magpabuhatan ng t-shirt. Ang t-shirt ani magkuan niya, magkuan niya sa bito-bito larga buhatan natin. Kung kamo mga gwapo nga mga amahan, mga buutan, mo suporta mo ani. Oo. Gwapo kay atong si Juan pa ka. Yan, kay vintage kay ba? Muna itong mga collab niya sa Bitok University ani. Yan, tira. Alright, sige pa. Alright, sige, answer ninyo. Sa pailay nga shoutout Dabi para tuloy-tuloy ito si Giselle Gilia, impas na sa akong silingan nga chismosa niya. Ria Tagarda, mayong gabi da mga lods. Karen, shoutout to you. And kasi may mga natin ni Be, si hindi na ko mabasa ang uban, si Roseldo Eblamo, shoutout sa iyang wife, naminaw sila karon. Salamat da bossing. Si Bichay, sa shoutout Sir Bern. O gisa pa, asang akong Bisayaoy nga t-shirt so yun ni Juan last year pa niba. Jimwell Balatiro, shout out sa iyong asawa o si Ma'am Joy Martinez again, thank you so much. Kinsa pa mga nadi si silang Adele Habunan, mga BBG,
Si Nasim Jang, shout out. Si ayan, Van Bagay, shout out. Ayan, ug sa inyong tanan diha. Salamat sa pag-view din sa mga nakita din. Alright. Ella Antivo, yan sa lubot sa kabit sa kumbana Kuya Bern ni Pansak, and si Jimwell Balatiro, lusa yung asawa si Jabo. Yan, Roseldo Iblamo. Salamat. Thank you. Alright, now, let's talk about the insecurity sa mga asawa. Number one, usagi dia sa mga insecurity sa mga asawa, Earth, is ang ilahang mga looks compared sa other moms. Muna that's why, for example, labi na kung ang mama mo ipinminti mo ato sa school, kanang may anak. Tapos siyempre, magkita-kita ang mga mama. Tapos magkumpara na yun. Looks, pwede ang ka-sexy, or pwede ang iyahang mga gamit. Muna na uban mga mama, panindutay ugbag. Muna na uban mga mama, panindutay ug kilay. Papulahay ug lips. Paseksihay. Pahumutay. Lagi na sila na yung mga anagin ng mga butang, burag ka nang, lagi sila medyo insecure. Kay mas gwapa pa tong isa, may pa to siya nga usa. Burag, actually, mga lalaki nga na mangyapon siguro comparison sa ubang mga bana. Pero again, ang atong istorya kay asawa man, na yung mga anak, nga mga asawa medyo insecure. Or pwede, grabe sila. Ilang mo siguro sila, Earth, kaya base niya, tanaw nila, may pa siya ginahatod sa nindot ng sakyanan. May pa siya, kuha ng iyahang bana, tapos siguro mas gwapa siya. Tapos, siya na iban, Earth, kanang gika nag-gym pag Earth, kanang ikaw tambukon nga asawa, Earth, tapos burang insulton pag yung ka nga, na nakaabot, naka-gym attire siya. Uy, kumusta naman mo? Oh my God, sorry kayo kay... Hindi ka ko nag-gym. Siyempre, sexy na kayo siya. Ang nakalagot pag siya mo, kay sexy na siya. Pag siya, nagsigil na yung gym ko. Nanambok na ko. Wow! Ipamukha pa siya mga tuban. Na ikaw matambok, na wala nag-gym, ang nag-storya sa mga tuban, wala kay karapatan. Nag-ana-ana pa sa awa ko. Oh my God! Ganun, tambok na kayo ko do. Wow! In front yun sa ako, ngawa ko nag-gym. Di ba? Ka na may anak. Tapos, or ka ng mga nakaglota ng mga asawa. Yan, puti kayo. Nagglota, lotion. May isa din ka, mami, na may uy, nagputi lagi ka ron. Ay, nagkuhan mo ko, best. Naglota ko ba? Gasasyon, yung kuhan siya every month yun. And then, gatusok sa ako, si katong nurse na tag 200 lang yun ang iyang pagtusok sa iyahan. Naging mga price na yun. Ang problema kay ganang nila nga mong gluta. Nag-testing ka gluta, tapos katong baraton malimuha. Naku, yung gagluta ko, proud ka ba? Tag 250. Oh my God, ay pagingana do ka ng mga 250 baraton ba na delikado ba na. Nay kang kuan 15 ra. Gipamukha sa imo nga ang imong map for 250 ra. Iyaha 15. Patay ka diya. Unsay mo nang dugay ang result sa imo kay tag 250 ra good na siya. Ang 1.5 automatic 1 week na yung result. Bes, may pa magkuhan lang ka, Bes, ka lang Clorox o brush, Bes. Dala na magpalasay ba? Pag humol na chlorine brush, kaya kasi na sanitize na kadaan, iwas COVID po na. Kaluoy kayo. Dala magsugod ang insecurity. Dala rin magsugod ang mga libak-libak. Sas ka na siya, ang bugira, gigay na siya. O sabi, sa tirodan na lang, sometimes, na yung mga tao nga medyo hambugira paminaon, pero actually, nagselos na ka. Pwede. Sa imong self laday ka nagkuan nga mura kag na insecure. Ikaw mo gihilas ba na niya? Mura kang naglagot kay gihilasan ka niya. Pre ko na nung kung magstorya si Chris Aquino or si Vicky Bello, ta maghinambog siya sa kayang mga nindot na mga butang, iyang mga Louis Vuitton. Tinuod man gyud nga mahal. Tinuod man gyud nga mahal, tapos ikaw karon duara na sa mo. Ikaw suko kay kadiya, lagot kay kadiya. Selo si bugirang gina si Chris Aquino, bugirang gina ipakuan gina mahal na diya. Ipakita na naka-upload man. Saan tanong nga ikaw ang naka-upload? So diya may tabo sahay sa mga panagtapok sa mga mama.
sa mga organization, sa mga mama nga nagkuha. Ambot lang karon kay wala na may kakuwag bata kay COVID man. Pero I'm sure pag uli diya dagin ang mga inistoryahay. Diyan na dayon. Sa mga kuha na tapok-tapok magana labi na yung anak kay naa sa mga elementary, preschool, kinder. Ana. Tapok magida. Ang yayar maghilom dia gyud pero may nara ba sa skilling. Pero ang mga mama gyud may wala pahambugay gyud na sila. Akong bana gyud kay kuan gyud akong bana. Ana, di ba? So ako para sa ko mo nang number one na mga insecurity lang anang the way they look, then they're comparing themselves to others kana mo na dia nga basig kung sa baan ni dapat ingani ko pwede po sa pwede po sa achievements pwede kanina na sa lugar siya kay attorney lugar siya tamang ana lugar ana say magilang tanay kana nang pamati dai nga attorney mabuti na sa kay attorney na pamati gid na siya nga attorney. Or kana si doktora, pa doktora pa kuan gay na siya nga kuan gay sa lugar professional lugar siya. Dia mga palungkon lugar gid. Tamo nang special gina siyang teacher kay sip-sip makay na yang mga kuan. Hindi pa. Lubakon ba? Kana yung anak bugukon man gyud na pero lakas man kayo kay matag birthday ni teacher, tagaan man naglitsyon kay doktora man na. Mo na. Pare-record sana silingan earth nga wala na tagag tubleron ingon lagi nga abroad lagi pero pangit na kay balay. Wa matagag tubleron. Wala Tagalog tubleron yung silingan gikag abroad yung silingan. Gilibak na yung silingan gikag abroad ya wala na. Correct. Abroad lagi pero pangit magbalay. Pero I'm sure siguro no maginambog pa sila mga bana earth no. Nasyo na yung mga ingana siguro ba? Oo. Maginambog yung mga or nila nga maginambog mo na sila. I'm sure na pa yung asawa nga nagilom-ilom na pero insecure pa siya. May payang bana kay kuan kayo, sweet kayo pag tapos ginasundo gid siya. Ako wala gyud tagaan ako motorila, pretty ra sa motorila. Pero mina kung may problema mo ani gid siya. Ana sila gid sana all. Asa to siya ngayon? Sana all ana. Tapos pagwapahay pug anak. So ikaw nagduda kasi mo anak ako ba gyud ni? Stilan ni git. Lula ka. Baylo dito. Ano ba? Kasi siyempre pagwapahay maging ang mga anak. So siyempre ikaw sa karon comparison man siya kang kagwapa ba siya. Tayo mapatanim si mo anak medyo lagumon sa akong kanya. Nakasakit bigyan anak kay hi day kagwapa ba gyud mo day asa bigyan ka na liwat day. Ang problema nagawid ka sa bata na uy bata, uy asa mo mama? Ama yang mama ni day. Ako mo lang mama. Sorry, abinaw ang yaya. Sorry ma. Amo kinina. Oh my God. Mo na problema dia. Di ba? Kanay isa. Ikadua. Primero pa to kaya na? Primero pa to. Siyempre, ang mga mama, mga asawa, usap po sila mga insecurities nga na is I'm not a good enough mom. Kanang murag kanang nay guilt ba? Example. Murag feeling nila murag dili ina. For example, sa ilang mga bata, anak. Tapos kung na-feel nila ilang anak murag di kayo close sa ilaba ka ha or something, may something different sa relationship, lalo na sila insecurity dahil nga siguro dili ko sakto nga inahan. Yan. May mga ganong emosyon. Ayan. Na mga butang. Or kanang pong kanday kanang mubitong ako ganahan ko anang sa eskwelahan sa akong anak sa Brainlings kay ginabawal gyud na nilang mag-birthday nga magpabungga bitawan ng lechon na kuan lang para sa ila enough na ng mga pack lunch or siguro pizza ana. Ayun na lang pinabungga mo lang ako birthday tanaw 52 kita na ka lechon ako ihatag. Pero gipagbawal man gon. So pizza na lang. So muna ang problema mo sa urban school earth na nga na earth. Tadabi karon kay barkada sila sa imong anak. Ibutang na to si Ella ug si Arya. Tapos nag-birthday si Arya, bungga kayo. Naglitson baka. Tapos pag nagsunod sila ni birthday ni Ella, tapos medyo bihon rin mo nahatag, bihon. Bihon, tapos bread lang, ana lang. Diya po din ang uban insecurities day sa mga mama na sa maniyoy, mora kanang
di man ko enough nga mga makahatag sa needs sa akong mga anak. Ganon. May ana. Dinod. O kanang ding mga kwanarp, ding kamo bantayan nato na, pranang kanang, o sa ng month nga mag-costume o kanang mga laing nasod? Saan? Kanang mag-costume ba? China, kanang Morocco, o sa nga month, o sa tawag ka na nila? United Nations. United Nations. Di ba? Ang United Nations, kita Arp, magkapuliki din ta unsay mga uniform sa mga bata. Correct. Labi na kita Arp nga natay anak nga babae kay mas gusto ang sa babae kaysa lalaki. Mas kuti. Oo. Lalaki kay magbarong Tagalog na sila. Daog na. Usay bantayan nato na Arp kanang mga Halloween party nga magpa-costume sa mga bata. Daw di karon kay ikaw mama, wa kay time, wa kang kapangitag effort. Na mag-iban mga mama nga maninood. Nabi uban maninood. Sa Brainlinks, dagay uban dia nga maninood. Hala, gigastuan, giplitihan. Bungga kayo ang mga country nga mga costume, pang national costume yun, ana. Murag pikak, grabe kayo mga gowns, ana. Bongga gyud kay mura pang Miss Universe gyud ha. Karon ikaw nga mama nga bahagrang imong nahatag. Or dili kayo gipa-t-shirt nang nimo ta naigamay nga kana makakos gyapon nag-insecurity sa mga parents. Makita ba nga nak ay okay na imo nak uy. Tapos ano ba okay na nak tapag-abot din sa stage. Luwi kayo ta ang sa mga school pa gyud kay napagimana sa school nga okay tawagon na to ang top 10 best in costume. Tapos how many years na nag-grade 6 na lang imong anak wa gyud sukad nakasulod sa top 10. Kaya iya magong costume since grade 1 kay mura magyapon taman grade 6. Mo galing chinilas raw shorts. So di gyapon pwede gyapon na sa mga parents or Halloween costume nga taon gisig-gisig ra gyud taon. Medyo po na mga pagtanon ni sa stage luya sa akong anak we. Mura magyamong ma-afford nga kuan costume kana. Pwede po na. Luwi po na kay mong anak kay ma-compare din niya yung self. Ma-compare. Ikaw karon nga usay ang mga bata kung gamay pa di burag wala lang na. Ikaw man nga gatan-aw. Ikaw makaron nga nagtan-aw nga burag naluoy kay murag wala ka ka-afford sa costume. Ta murag luoy kay sa tan-aw kay bongga yung mga abay sa dili. Kana balik na bunin sa insecurity nga I'm not a good enough mom. Pwede ka na. Tama makahugot mo na igala. Oo, pwede nga na. Naimay nga na. So, usa na sa mga insecurities. Sa mga asawa nga. Usahay, muna ka mo mga bana, sabta po ninyo yung mga asawa usahay. Bro, sila ga self-pity ba? Oo. Pero dapat, imo ginagikuan sa ilahang, di maginana. Pero imo i-comfort i-Japon siguro nimo. Zero. Usay ra ba kana inana bitaw maka-depress ra ba nas mga Maka-depress na sa period anay lang. Partner ninyo. Pero sa ako, siyempre, di ba akong anak si Ella, akong gi-expect nga sa iyag yung first birthday, baka bunggag yung birthday niya dito yun sa hotel. First birthday niya. Kaya siyempre, akong ikatulo, Ella, the only girl na mo sa kuan, sa mo anak, the only girl sa akong asawa. Ano the only girl sa lahi? Only girl sa akong asawa. Tapos, nakyutan ko sa, sus, kanunong yung kwato, I was really depressed kay, wa mangi kwarta, wa pa'y hosting. Wa first birthday niya? Wa pa ko, barato pa kung hosting ko na to, pero di pa ko makapo na to. Ba sa kuan, 15. Di pa ko hilason na to. Mga naruto sa mga 4 mil to nga time. Pa. Ubos pa giday. So nag-birthday siya, so ni Ana Silingling, anak kong wife nga, sige okay naman maglitson lang ta, din lang ta sa balay sa bugo. So na-celebrate yun siya, pero ako deep inside, dapat sa asawa man nga insecurity, pero ako para lang ako ba kung basig pareha mo sa kuha nga mga asawa po. Nakuan kay ko ba nga ang uban da ba basta kabalo na kang uban basta mag first birthday. Diba? Bongga yun first birthday. Oo, nagi na hotel, ana. Wa man yung ka-afford yun ato nga time. Lechon lang yun. Sa first birthday, wala man yun. Usap ako sa first birthday ni Arya. Wala man. Kami raman din wala kay, abot naman siguro to niya pag 4 or something. Ang problema maguna to mga ga-hosta, kay sige magutag na invite aning mga first birthday. So makita ginatoon sa kanindot,
ang kanang kasagaran mag first birthday. So mo na kita nag-expect sa nga kaya nato na ma-afford na to ng first birthday. So grabe, gyud ko kaguol ato nga time, bara gyud ko na kanang gitakloban sa langit. May na lang pagka 5 years old niya, dito na lang ko medyo naka-afford na gamay. Nahilas naman. Remember ko na. Nahilas naman, nakapahit ako gown, which is technically nalipay ra pud ko. Alam mo, to be honest, doon ay uban dito gyud mo celebrate sa first birthday. Kay pabunga, pero kung imong tanaon wala ang imong gipa-appreciate ana ang mga bisita ra kay kanang 1 year old wala nakasabot. Wala sila kakon. Pare ito. Wala nakasabot. Nung mas may na dito nga ang akong isang akong anak is nag 5 years old na siya. Kaya na-appreciate na niya. Na-appreciate niya ang magician, na-appreciate niya yung pag-gown-gown, na-appreciate niya ang pag-abri-abri sa regalo. Murag siya utang nagdibo eh. No, dinner. Na may uban 5 or na uban 7. Kada dong 7 before sa dibo. Ang dibo na 9 and 18. So ako, kanang first birthday, okay lang, pakaon, pero kung gusto mo bungga nga para po at least ma-appreciate sa inyong anak, diyan na mo sa 5 or 7 years old. Kano na buot goodbye. Diyan na mo na ibuot. Alright. Sabi pa ni ni Roy Ripayo, nakarelate sa atong UN, United Nations, masyadang attire sa Africa, kay maghubo raman, walay gasto. Yan, si Jemuel Balatero ba, paminaw nga ko ada yan. Ay, salamat. May mga banang asawa na minaw karon. Okay. Salamat, Sir Si Jim. Roy Ripayo, may gani na problema mo sa mga mami nga na insecure ana. Diri gani, masuko pa ganig na amuton bisag 50 pesos. Wala sa mga public ba? Hindi ko sa ang public mo kusugay maggasto mo yan, like birthday. Ako sa una ba kasaksi ko na ako mga classmates bitaw, pero may magpakaw kada birthday lang milang ginikanan. Bongga yung ganang classroom ba. Pero sa akong birthday, wala ba kruk-kruk yun na pero may ba? Oo. Muna nga na ba? Pero di man sa wala magyud sa ako po ng kaugalingon nga ka-insecure ko Nga ako na makikaon ro magiging ko. Mura sa inyo na lagay. Ang ako malingaw rin sa ko nga, gasto na ba sila, kaon na po ko, pero wala yung nga pa, api awa, inana po gabi, pero magod sila. Kanina, guwapo nilang tubag ni Paz LV, insecurity trawa, kanang college graduate ka with license pa. Di ba? Ni graduate ka college with license pa. Pero nara ka sa balay doing all the household chores. Well, that's life, laban lang. So nasa feeling nun, sa mani, Inala ka bang Paz ka ron? Ni skwila kong tarong, tapos unsa ko nara ko sa balay. Mukha na insecurity sa akong wife. Ako kapila ako lagi pangutan akong wife herb kay syempre akong wife sa third anay lang to be honest guys. Mas tinuod na nga nakagraduate akong asawa sa USTP kay Bachelor of Science in Information Technology magina siya. Nakagraduate din na siya. Ako katurang Computer Electronics Technology, 3-year tech. Undergraduate ko sa Computer Engineering, undergrad po ko sa IT. Kulang ko isa ka SEM. Kaya nag-DGDG man. Ako may kapagpunan akong asawa nga, ikaw kanang okay ra ba sa imong ikaw mo inara sa balay? I don't know lang kung tinuod ba na yan tubag sa kuha. Unya akong tawag, ako istoryan unya, kamulog hubo sa panty. Hoy! Ako po itong siya, unsa man gibi, kung to be honest ba, kay tama ba legit yan yung gingon ni Ma'am Paz LV? Nasa feeling nga mura ko sa man nang eskwela kong tarong ni graduate ko tapos nara ko sa balay mura kong katabang anang imo na ba pero nakatsada ani sa ni Ma'am Paz or kay at least makita nimo nga kaya sa buhion siyang bana so meaning babae siya pwede ra mahimong chill ang iyong life pero sa bagay kasi lang sa balay pero kasi klase daw na ang mga babae kay namo gyud man babae enjoy kay sila nga kanang gusto nila nga dili sila burag feeling bitaw na di sila gusto na kanang burag palamunin ko that's why career woman sa ko so nagyud ko magtrabaho gyud ko ana napiban wife nga okay ra mo ko nga dira ko sa balay ganaran mo ko magbantero ko sa balay Netflix mas mayo noon di ba ingana so depende ni karon ang pangutanan nimo da Ma'am Paz sa tinud anay lang happy ba ka na imong sitwasyon karon or kung ikaw gipabuton kung nalang kay katabang lugar karon mabilinan sa balay you rather ba choose nga mag-ano ka? Maadto ka sa tawag ka na. Mo magtrabaho gyud ka. Tama. Very legit ang kuana na iyang pero kung magpasalig imong partner na relax lang ka dia, ako na bahala. Ano kung kinalabag ka at least naka-graduate ka. Correct. Diba? Nakinatun-an mo na siya importante.
Kaya na, no, kay, ang babae magiging sa, inana magiging ang babae, usually, mas may magiging sa ato lugar sa Pilipinas, matrabaho ang both pa babae lalaki. Pero kung pasalig mismo ang imuhang partner nga kaya gyud niya nga buhion pati correct. kung dili So again, mo to ikaduha. makatutok. Mo to ikaduha nga insecurity sa mga asawa. Tawa. Kanang feeling nga dili ko good enough as a mama. Now, ang katuluan ni karon kung ganina dili ko good enough as a mama, kana ikatulo nga insecurity sa mga asawa. I'm not a good enough nga wife. Allah. Dili good enough na. Siyempre, nanal po na siya. Kung ganina, kay insecure man ka as a mother sa family, kanil, usap po ni sa mga insecurities. I'm not a good enough wife. Kanang for example, ang balay kay messy, disorganized. Murag wala gyud natiman. Wala natiman. Feeling nimo murag dili ko enough nga asawa bay. Or kalag yung mga di nimo ma-fulfill ang mga sexual desire sa imong husband. Kana. Yan. Na. Feeling nimo murag wala na satisfy akong bana bay or ngano ka to ba nga akong bana pag kuan murag wa man siya malami ana. Naingana nga mga insecurities. Magunaw na din siya nga murag dili ko enough nga wife. Ingana din ang mga tatanda. Tuwa na. Naka-timing kag asawa nga mahilig. Na. Or na po yung mga kabalo ka, di ko mutuan ng naimingon ba nga. Nabitaw sa'yo, mali ba, manawag sa Tita B sa una nga. Tita B, ka na akong bana ba, kay Kwan, ka nang, sige, gusto niya adlaw-adlaw, wala ko'y gana. Wala ko'y gana. Kabalo ka, ang question diya, mangyod, perminti akong ginabalik-balik ha. Nga nung wala kay gana. Number 1, laban ni mo imong partner. Number 2, tungod ba sa iyang lawas, burag kaludan ba ka, o naba kay kakasimutan nga baho? Simutan, pwede. Yung mga wala, pinagana. Kasi pag action tabagba, buang. Pag ano ni mo sa dila, pag agi sa dila, puro yuta. Naglapok-lapok man ako dila. Ganoon. So, kailangan ni mo lang naog sulbad. Naba kay nasimutan. So, inunin mo siya nga, sige, before ta magdunok-dukay, before we hammer ourselves, ligo sa ito trapo. Pwede, di ba? Or mga limugmug ka, pansak sa kagwan, wala na. Imo siya ng sulbaron. Now, kung humot na, gwapo na, may na, tapos kung di ka ganaan lang, diretsoon ka, inunin mo siya nga foreplay. Ay, sa diretso, sumuy-sumuya. Apit-apit siya diya. Mga hansak mo. Ayaw sa mga contest. Lagi. So, kung sa muna sa mga kuwan sa diyan, agtang-agtang, actually galing, ang foreplay is pwede galing sa words. Sa words, una. Pwede sa words. Pwede. Pwede man wala. Paghilok sa ka nga mga topic ba, ikaw, lamig giginay mo. Ikaw, giganahan ka ng tilap-tilapan ng imong kuwan mo. Samog, ikaw ang good, lamig ikaw, lamig. Kailangan ko sa imong talibabay kay humot kayo ba? Lasang margarine. Lasang ko chlorine. Munang ganahan ako sa imo. Pwede, kana foreplay mo na. Sa words pa lang ka, palami words. Pwede words, palami words. Pag medyo palami na, medyo okay na, medyo mo na. Dito ulit ka sa mga halok-halok lang sa ka. Pak. Yan. Halok-halok dala himas-himas. Mana yung mga H. Halok-halok dala himas-himas. H and HH. Higda. O triple H na. Halok-halok. Hilam-hilam. Higda. Sunod koot-koot. Hinahinay diya. Diyan na. Ana. Diyan ka magsugod. Hantod nga magana. Now, kung na nag-penetration, ang problema sa kay wala ka mag-enjoy sa nga nga posisyon. Nada siya kabuhaton nga abi nimo gi-fake nimo nga pangul-ungol ka pero di ka ganahan kay gipak-pak ka. Oo. Mo na problema. So hindi kung dili mo sa sultian nga wala ka nag-enjoy kay sometimes ang mga lalaki dili man mi ka feel sa inyo ha. So sometimes mo ra imong buhaton kay abi namog di man pud boys kung namina pud mo mga husband actually kamo gyud mga husband ang mo giparudungan
Dili ta na nakita niyo sa porn, mo na siya ang tama. Oh. Kanang sa porn medyo exaggeration. Unsa ba yun? Okay, bye. Ipasobraan na lang nila. Ipasobraan. Exaggeration. Hindi mo na masulti nga word exaggeration lang na siya. Para lang na makita sa video talaw nga ingana lamin siya. Pero trabaho nila. Trabaho na nila. Pero sa tunod na ilang mag-communicate mo kung saan nindot na kamong duha mag-enjoy. So, the same naman ang mga asawa. For example, muna yung gibot, yung gipaspasan, kaya binig, muna yung nakita na ko sa porn. Inunin mo nga, ay, sakit mo guna, sakit na din na mao. Imo tudloan ni ngani para mag-enjoy mo. Iyan na sa likod, no? Kani nga, di mo na mao, taka ka tilap, di mo na mao, kani nga partner, kani. Kana. Ana, istoryahan ninyo. Para ikaw mag-enjoy ka sa sex, siya mag-enjoy. So that's why, because nag-enjoy mo doon, nalamian mo, munang bisa pag hanggatong kag-adlaw-adlaw, ready to file ka, pirmi. Kung kapoy manggaling ka, gamit din ka, Biramax Capsule! Yo! Wala ba ka-testingan, Erp, no? Tagaan. Erp, ang uban manggol, Erp, tumar, gahi, pila ka oras, luya na dayon. Kani, Erp, gabi, hanton magbuntag, Erp. Muna si partner William Asinero, grabe. Sige order dere balik-balik. sige anak dia. Pero sumangin din. Pila. Galang kay kong uncle. Pasanila lang uncle ha. Imong naong uncle. Barato ra batsagikan sa akor. Sige. Ako nang suya na nato na. Pero mangita mo mas barato na makahiya capsule among gibutang. Makahiya. Inig tumar nimo pag gahi picture. Gahi gyud. Pero kung masangyaran, luya dayon. Matulog ra pod kay Mugay na pag tumar nimo na makahiya capsule mga igala. Pag action pag bindog na gani pag gahi gani banat og picture. Kay kaso pag abot sa asawa ni luya na mo na wanaptan. Mo na ganina grabe kay hano talawang picture no gahi kay na ganina kita ka na murag mushroom murag kubra grabe murag kubra bukad kayo so again nga na mga misis kanang moingon mo nga feeling ninyo ang wala nila na fulfill ang ilang sexual desire sa ilang bana mo nang ubang asawa na insecurity na medyo insecure sila na feeling nila asa mo ko na sayop kailangan ba ko mo sometimes makatabang man lang magtaw-taw mo mga video inyo sa di kabo to be honest sa bagay legally married naman mo so enjoy ninyo na ang uban galing din magkawat-kawat pa manggali kay dili pa legit ang ilang pagkiyo kamo nun nga legit na legit nga pagkiyo dili pa legit na kiyo dili pa legit nga pagkiyo lahi ang kinayon sa legit na so karon kay medyo minyo naman mo di legit na. So, i-appreciate ni na bira yun. Kung kailangan mag-study, kung kailangan mag-innovate, kailangan naibuhato ng mga ubang pang mga desire, then do it. Muna sometimes feeling mo, lain na siya. Tapos paguman ni, magunahon na din ka nga basin na din ni siya lain. Iwasan na satisfy. Tapos nagagok na din siya diretso. No? Napag-iuban, okay, mabala ka, tama na ako'y nadunggan. Gaka-insecure siya kay ang iyahang bana di gyud maghawsan. Mo ba? Nakapilahan ng asawa. Sus, sana all no. Sana all. Nasangyarat napa sa doorknob ba Ginoo ko. Hawid pa sa doorknob. Mo ni nakalami pod sa Biramax Arp karon Arp. Kaya at least lugar ko medyo ni advance gyud wa na pugngan. Ay, di pa muloya, Arp. Dili pa. Makatulungan pa ang asawa. Ana. Ubanat pa lugar, Arp. Pero sabot, Arp, kani, sure ko, pampagahi. Pero kung gamay gyud, ha? Dili. Ay mo, pampagahi na niya to, ha? Wala extender ani, wala extender ani. Sige lang po, basta magbotag Biramax Extreme with extender. Kana, basin. Pag inom ni mo ana, bunyagan lagi din mo siya pero may aron mo taas. Butangi og yeast or baking, ha? So, sa tanan mga misis nga medyo na insecurity sana, you guys talk with your husband. Kung nasa pag-enjoy, kung nasa gibuhat,
kung wala ka nag-enjoy, wala nimo na feel, ino nimo siya ayayo, kani, magkana, pwede mo nimo tudluan nga mo ni siya nga nabuhaton ninyo. Okay, para Pagbuto, sa Biramax, pagbuto sa kausa, di pa na muluya. Di pa muluya. Di pa ibunal sa lababo. ay buwak ang lababo mga gala. Ikatulog, gihalayan o tawag na basa, mga gala. Comporter. Comporter, ang basa nga comporter ang gihalay. Ang nakalamihan ni ang mga side effects. Side effects? Ang side effects sa kung imong naandan biplop, spam na ang iloto sa mga asawa. Ilabay na spam. Tapos ang imong sunny side up perfect circle. Perfect circle. Lami kayo pagka sunny side up. Luto, yes. Tapos with garnishing. With garnishing. Basta makabiramax herb. Ang imong pantalon ikanapulo giplantsa, wagi kunot bisag gamay. Mo ba? Kamu lang kang baklay kay pag inis nimo napunot giplansa na po may gala. Ingana siya. Ang delikado lang herb kay kung ikaw may driver. Ta na Biramax nimo si Mrs. Delikado sa driving herb, magsigig ako sa imo herb. Apiki kay mo drive. Sige gakos. Magsige ka ala lugar? Sige na. Tapos ang problema, mo pa yung pagkato sa opisina. Pag yuto ni mo, manawag si mo, may ngunog, I miss you na. Ano yung side effect? Grabe kayo ang effect na yun. Grabe kayo. So, mo lang ginadiyak may gala, ha? So, I'm not a good enough wife. Kana, mo na'y, again, ikatulong insecurities sa kuan, alright? Again, ang ikaupat, mo gyapon ni kanabang katawag yung ganina nga looks kani. Ako lang focusan sa looks. Ana, kay mo nang uban may insecure nga ang bana mo tanaw kang Ivana Alawi. Dakong away. Nay nilabay mo bugsos nilingi ni sabay ang ulo, dakong dokol apon. Nganong nilingi ka? Unsay imong gitanaw, ana? Away raman to niya. Siya kalain na itong batiis. Kaugaton ito nga. Ayun, ito bakang. Huy, bakang! Niliban! Tanawa. Lingi ito yung mga balubag yung kaya ba? Oy, so far, kasi balikan sana ko ng atong poll question. Ang pinaka-highest kay 28% sa iladong manghihilot sa inyong baryo. Siya mo yung nanguna karon 28%. Ay, di na pa yung pinaka-highest. Kang Mahal. Lubot ni Mahal. Medyo nakuha sila. 34%. Excited sila mo tanaw sa lubot ni Mahal, mga igala. 34% na sila nga ganahan sila mo swab sa lubot ni Mahal. Ang 28% sa lubot sa iladong manghilot sa ilang baryo. 23% sa ilang ugangan. Ako, ugangan niya ba na ako? Ang ikatulo, ang ikaupat, sa lola sa imong silingan. Di ba nang makaila ba? Dito bigyan sa silingan. Dito sa silingan. Nangutanay sa ato kita, mutana ba tag Ivana Alawi? Anang style ninyo, paana? Oy, ana silingling, nabitbit siya kalendaryo. Biyo, Ivana Alawi, ana ko? Okay. Ana ra dito. Wala, ayaw pundo. Wala, ayaw 3 seconds. Ana ra ka? Siplat lang. Siplat lang. So, mampun mo ayaw pag binala diya. Para ako kayo, magtanaw ako kayo Ivana ko, ay, kumun kayo. Di ba kayo ko? Kumun rin kayo. Kani, unsa pa ba? Ato ni na pa. Usa sa mga insecurity sa mga asawa is kanang ilang feeling nila ilang opinion walay bili way silbi. Dili ka paminawon ng ilang opinion. Mo na ilang mga struggle. So medyo Murag walay kwalugan, dili sila gapaminawon kung sa ilang mga suggestion, sa ilang mga opinion. Munang kamo mga bana, paminawa po nila mga suggestion. Kaya mo sa nausa sila mga insecurities. Murag feeling nila, wala sila voice sa ilang balay. Sa pagdesisyon, wala kuy-kuan, ana. Kung saan na lang ka, kung nagpuyot mo sa Korea bang, bae dito, murag wapo, di ba sila ka-decide? Feeling nila, my opinion isn't valuable. Ana. So muna usa sila mga insecurities. Busa ka mo, mga bana, pakutan na po ninyo ang inyong... Kasagala ba, Erp, pila ka percentage sa inyong balay, Erp, ang opinion makadaog, Erp? Imuha o iyaha? Usually kay, kuwan man siya, Erp, patas man mi, Erp, kay istoryahan mi ginamog maayo.
50-50. O 50-50. Pero at least mangutana po siya sa imo ang opinion. kung kuan siya sa ako, mangutan una na kung na siya kuan, na siya mga something ideas, iyan ang ipangutana sa ako. Then pag magkuanin ko, kung na mas nag-uusahay, so pag mas-think na ako nga murag okay siya, ana, mo kuanin ko dahil mag-agree ko, di ba pwede, pero unsaon na yun nato paghimo. Something na na. Kami sa balay, usaya ko maging mag-una-una nga mo ni buhaton. Dapat magyud siya patas, like maminaw gyud ka ba sa usap-usap, maminaw mo bitaw. Pero ako na istorya ko gani atong baton, tapos di na siya mo react. Dili mo kuan, di mo tobag, alam ka na nakins. Sayop to ako ang decision, sayop to. So nagaling ko istorya nga kuan ani tong baton kay kuan na. Di ka na sa muting or kuan, wala. Di ang asawa mo daw. Sala lagi to na ako lagi, may palagi wa mo na ako lagi. Igambit ako sa inyo, iko i-try ra nako. para way gubot. Ikaw na basta nga na pag kada mga kalit kayo decision. Mga unta dito sa kuan. Opo, ni react. Bati dito, bati. Cancel ako suggestion. Dito. Para wala nagay istorya pa. Tirada. Pero again, mo na usa sa mga insecurity sa mga asawa. My opinion isn't valuable. Feeling niya, murag, wala. Wala lang. Isya mo effect. So, nga na, kita mga bana, mga minaw, gyud. Usually, na may 50-50 may ginakasagara. Murag, Filipinos are murag good listener na sa gyud sa mga partners. Naman ako nabantayan. Unlike sa ubang country na mabantayan mo sa ilang kung unsay i-suggest sa iyang kuan, iyang pares, murag na sila kuan ba lahi mo gud sila. Di man sila para sa ato nga kanang usay gyud bitaw. So ubang nasod. So lisod kay na. Alright. Tama. And lastly, usa sa mga insecurity sa mga asawa is ang mato pa nila worthiness of love. Burag ang pasabot ana ba kana bitong sometimes naiuban daw mga asawa na actually wala gid nila gipakita kung unsa gid sila sa balay kay hadlok sila basin di sila madawat sa ilang mga bana or sa ilang pamilya kung unsa gid sila. Kanay nga naiuban na sila feeling nga kanang mo bitaw naiuban mga asawa nga mas by herself sila sa ilang mga friends, sa mga classmates nila sa una. Lampa! Kanang nakawala gyud sa hawla. Rather than kung nasa silang family, mas hilom ra siya, dili kay na ko ni pagawas. Control sila. Okay, base niya dili ni ma-accept kani nga klase nga kinaiya o kasi nga klase nga karakter, base di ni madawat sa akong bana or sa akong family. Bitaw ba? Nagaliin na ba makatayin ko pamilya ba or bang kanang bitong usa man imong asawa? Kalingas ba kay anak ka? Sama ba? Yeah. Tama. Pero mas may na dapat nga ikaw mismo pag ila pa lang daan magpagawas na ka sa imong That's why advantage sa to na before ta nagpakasal mura siyang friend nato atong mga asawa. Mura sila best friend nato kay makailaman ta. Dapat mo gini actually kung mo perfect kita na mo na pinaka the best nga before you guys nagminyo, dapat napagawasan ninyo inyong mga unsagyod mo, tapos ingani man dahil. Na yung mga ingani, dugay na nga mga partners na ingani, nakoy kaila. Dugay na silang magkaila. Pero ni sukarwa nila nakita ang ilang asawa, unsa kung magmaoy. Mahubog. Ay, nakoy kaila na. Kauban ako sa gahi ni Bay. Magay! Wala sa kabalo sa iyang partner na iyang sawang unsa mo. May mga nga uban sila mga friend dito sa hubog maoy. Medyo nga di siya kung mamaoy di siya kay masisag kanta-kanta kung mahubog siya, magsigisag gakos-gakos sa uban. Alam mo na siya buong na yung ana. Karon, di na niya gusto na ipakita sa iyang nabana. Dabi one time na mag-uban mo sa kuwan, tapos ipakita ni mo nga nahubog ka. Happy ka kaya nauban ni mo siya. Dabi, naitabugin nga na, nga ambana na kurap. Uy, nga na di kapag mahubog ka. Nga na di kapag magmaoy ka. Grabe. So, grabe ka suko ambana.
nanagayat sila yung anak ha. Grabe kasi ko ang bana nga anak. Grabe bungol. Mga duwa ka semana nga bungol. So, wala man niya. Dapat Hindi ko lagi so nanad. sabayon sa nanay. Yes. Dapat the Sabayon sa more di ang hindi na po noon karon. Di na ako sa ubanon sunod ko na yung mga party. Sayop dili sa solusyon. Dili na sa solusyon. Dapat the more nimo siya nga ubanon sa mga party nga mga hubog kay nga na para makita ninyo. Para Noon. makita nimo nga ingana di siya. Mga na kung ano kayo mo, kanang sayo-sayo mo nag-uyab-uyab, ikuan yun, isulit ninyo, or magkanabit ang experiment, something, or ilailahon mo din yung mga kaugalingon or ba. Tinod. Dapat ka na mag-party-party, dapat pag-uban yun mo, inom mong duwa, kay para yun mo makabalo ka, unsi tara sa inyong partner, kung mahubog. Di ba? May Pasil. pasil. Pandala na siya lalaki di ay kung mahubog. Na? Patay ta diya. Leonilin Salvacion Aslud. Ang problema kay pag hubog niya kay kapang lips to lips siya sa tanan Erp. Nakikailan Erp. Ano ko sa'yo, man? Nakikailan Erp. Nakikailan Erp. Ako yung mga kailan. Ako yung kailan. Kanang pag mahubog sa Christmas party mga lok. Lips to lips. Mga gatos sa gatos. Ako kailan. Si Leonil Salvacion Asludi. Tinood yun na mga koys. Relate here, feel na ako nakos kumbento. Gabihave jud. O tanawa, muna siya problema. Ang asawa, pag naka sa mga, naka sa pamilya, uban ng mga in-laws, labi na ana. So, dili siya by herself. Nasa sa kumbento, behave kay siya, dili kay siya kuan. Muna akong insecurities diya. Ang may tabo, mas dili siya home ang tawag, di ba? Kasi when you say home is not a building. Free ka ba? Free. Dili siya building, a house man na siya. Ang home is like, pag mauli ko, free ko, okay kayo ko, ganahan kayo ko. Mabuhat na ko tanan. Yes. Ingani kumukaon, burara kumukaon, kusog kumuhago. Karang yan, nabi to? Dili ko kanang, muna may uban mga asawa, nga napagigyan po sila yung mga ng mga kinaiya, nga di gid nila mapakita-kita gyapon bisan pa magdugay na sila mga banag asawa karon because man di ko gusto ako ni pakita oy nga ingani di oy basi unyag di ni maganan sa kumbana mo bani ko sa mong pagbulag mo paikuhan yana diha ka naginumilong ka di ka ganahan nga mo magminanya ka kay abi nimo kay basi unsa pala isulti sa asawa duwa ka balo mo din ni ganahan sa bana nga magminanya ka. Lagi. Mungkin ada yang gahulatan pirmi. Mana gahulatan niya pirmi? Ano mga highlights? Hey, no. Alright. Behave Kanang ikaw sa kana bitong kuan Earth kanang ikaw ba na mismo. Ay pud kana bitong grabe sa kaka-over kay ka nga muhigpit pod sa imong asawa nga. Nagdili ni mo ipabuhat sa iya tanan ba nga ano. Kay damo na mo rebelde. Damo na siya nga mo kuan. So kamo mga bana karon nga nagtanaw sa kuha, sagdi na inyong asawa ipainom na. Para manggawas ang mga sarili ano. Kamo yan lang. Kamo raman sa naan di nag-inom. Wala man na siya nag-inom sa lain. Mas may man ang kuan, mas may man ang anak kay at least daran po sa inyong balay. Hala. Brad, kadyan lang kana. Nay ni katawa sa pag-ingon nato nga naiga panghalok sa Christmas party. Lah, kauban na to sa una Arnie sa niya. Kay ilagya po. Basig usa sa naagyan. Basing mo to siya nga panahon nga gusto siya galabay-labay siya karon maapil siya ba niya wa siya na-apil mo to gireklamo siya karon. Arnie, I miss you brother. Jo Marie, insya nga sunod kayo ang insecurity sa mga asawa Kuya Bern. Well, amo lang nag-istorya no. Edmond, wow, topic lahat insecurity sa wife. Yeah. Again, kung bago pa mo diri, mo ni siya ang podcast sa Buenos Papis, mga para ni sa mga bana o sa mga amahan. Oh, mo ni ang podcast sa banag amahan. Nilibakay sa asawa. Yeah, mas may man at least kita guys, no. At least atong topic karon makabaluta ka basi ma-feel na nimo basi mo asawa nga inana siya. At least ikaw mismo maka-comfort ka sa iya ha. Maka-advise ka sa iya nga uy, ay pag inanak kay kuan ka na, dapat imong buhaton na bitaw. So at least kita din itanan, nakabalo na tanan natay ideas kung sa day makuha na to. Yan.
amo ning istoryahan para kamo, you have to understand your wife. Dili pwede ni nga kita sila na lang perminti mag-adjust nato. Kita po mo adjust po ta nila. We have to understand them. Mo bitaw niyong kung dapat before mo magminyo, musulod sa mo sa crash course nga kanang kanang mind reading. Kaya once musulod mo maminyo mo, ay, dapat mananagna gyud mo. Di pa lang sila mo istorya, kabalo na mo mubasa sa iyong hunahuna. Correct. Master kay Miana ni Joe. Oo, dapat basahon gid mo maayo gid. Mo na diha, okay? So, So, mora di ba, si balanse mo gid ba? Basta kita mga bana ba, kita mo gitig balance gid sa food relationship gid. Kaya usay ang babae mo good ba? Kanang kuan mo sila na mga mood swings ba? Di ba? Anong something nani okay sila pag sunod na pidayon. Wala na pigana, ano? sa pag-check. Pag-check ka. Basta. So mo na to. Kapila na. Ay, alas 10 na! Ten naman guys. Tempo na, halika. Andali! Chicks May, all the way from Japan. Oy, domo arigatou gozaimasu ka! Chicks Muli lang. May! Musta? Hindi ka kampatang pangpangan. Wala siya sa buntod, kaya siya sa kapangpangan. Sir, hello sa inyo dyan. Hello, sir. Unta ko birthday sa gwapo na ako nga paring si paring Peter Balandres. Happy birthday. Happy birthday! Kasi mo na din eh. Sa Tagalaytay karon si Leonilyn Asludi. Ano ba ang Lods? Nagpalit na sa kong Bisaya uy. Salamat Lods. Magbuhat may ng Buenos Papis ha. Imo ni Manning i-collab ni naman sa Bitok-Bitok University Bisaya uy. Ayos kayo ni. Dagan salamat Promise, kayo. promise. Oy, palit mo Bisaya oy t-shirt. Search ninyo ang Bisaya oy. Bisaya uy. Ang proceeds ani mo padulong sa pagkaon ni Arya ha. Ariya, tinuod kay para dili sa pwedeng wala sunod ang ref guys. Naglagot siya kapag abri niya wala siya makaon, naglagot siya. Please. Kung sa mga shows ni Mark. MWF ko sa ako ang Facebook page na ko guys, mga papis. Yeah, MWF para sa Jam Tabay 12 noon paingon sa 1 PM or 1:30. Na ako dito sa akong kuan, Joe Romantico. O kani nasa ako ang nasa screen at DJ Joe Romantico. I-search na ninyo kay para ma-follow ko ninyo sa ako. Ugma na ko live dito alas 12 sa Uddo. Yeah. And then follow ko sa Instagram, sa Laika Garenranod. Unsa ba sa YouTube channel na ko Joe Romantico. Salamat sa mga nag-subscribe. Every siguro na to page mag-feature tag isa ka video no, nga Bisaya local no. Pwede. Okay, ato mag-feature ta kay para at least matagaan na to pagtagad po ng mga local artists na to. Correct. For the night, local artists of the night, ha? Alright. And dagang salamat. And please, ang wala pa naka-follow sa Bitok Bitok University, paki-follow ako Instagram, Bernie Bitok Bitok, Bernie Bitok 2. Siyempre, ang mong YouTube channel, Bitok Bitok University. O ang ako mga tanan mga shows online, napod sa podcast, Bitok Bitok University Podcast, nasa Spotify. Dagan salamat sa iyong tanan. Dagan salamat, Herb. Salamat. Again, ito po si Papi Bernie Bitok Bitok. And syempre naman si Papi Joe Romantico. See you on Thursday. Thursday na po para sa lagi dito sa itong Buenas Papis na podcast. Ingat mo tanan. Mayang gabi. Bye! Bye!